May hapon sa tanan, nanapod kita sa Light Them with My Word, ang sinimana nga pagpambit sa kinabuhi sa layko. Ang ato ang Ebanghelyo kinutlo gikan kang San Lucas Kapitulo 19, versikulo 28, hantod sa 40, ang pagsulod sa Jerusalem ni Jesus. Ngani kung ato aning sugdan kani nga Ebanghelyo pag so brothers and sisters, dili gayon nato mahimo nga ato pod nga kanana ang lantawon pod ang kanang nasundan nini nga Ebanghelyo. Kay ngano man sa bersikulo 28 ningon man siya, no? Human og sulti ni Jesus. Unsa man day ang gisulti ni Jesus? So makita nato sa pasumbingay dito sa tulo ka mga sulugoon, no? Bersikulo 11 hantod sa 27 nga nasundan ini nga Ebanghelyo nga nayusa ka madungganon kayo nga kanana ang tao nga kanana ang miadto sa usa ka lugar para dawaton niya ang katungdanan nga ihatag kaniya nga usa ka hari diha sa ilang dapit. Pila may istorya parehatong pasumbingay nga gitagaan sila og buhunan nga 5,000 mo gihapon ning panaw ang usa ka kanana ang tagyan niya atong salapi kanipod siya ning panaw og iyang gihatag, no, ang tagsa-tagsa nga mga sulugoon. Apan pagbalik niya ang gitagag usa kasalapi napilo o kanapulo mayon siya nga maayo kay tagaan ka nako og napulo ka syudad nga saging harian gihatag sa ako. Ang ikaduha 5 ka pilo ang nahimo, ingon siya nga tagaan ka nako 5 ka syudad. But ang ato ikatulo siya nga wala ka maghago ini sir, igo ka lang nagkubra, akong giputos imong kwarta mo gihapon walay abot, ingon siya nga nung wala ni giadto man lang sa bangko para mutubo gani pagbalik nako. So brothers and sisters, unsa may pasabot nini, no? Ngani nang istorya si Jesus daan nga ako nang tagaan sila o panag-inan o istorya kay hapit na gikan siya sa Galilea, hapit na siya moabot sa Jerusalem. So brothers and sisters, ang iyang istorya nga kanana ang moabot na gyud siya. Moabot niya siya sa Jerusalem. But dili mag-apod-apod na siya sa ato ang kinabuhing dayon nga iyang ihatag kanato. But magpamantala siya nga iyang misyon, iyang ang pagatumanon diha sa cross, no? Pag-antos, paglansang diha sa cross o later on pagabanhaw, pagluwas kanato. So muna ang iyang pasumbingay. Muna siya nga human niya istorya niadto siya sa Jerusalem, no? Niadto si Jesus didto sa Jerusalem, no? So brothers and sisters, sa duol na siya diha sa Betania, sa kilid sa bukid sa mga olibo, gisugo niya ang duha ka tinun-an niya. Kani siguro tinun-an si Pedro siguro niya o si Juan, no? Yang mga favorito kay nga mga tinunan adto sa kasigbit nga lungsod. Inig sulod ninyo makita mo asno nga gihigot, wala pa masaki. Badbari og dad-a dinhi. Kung may mangutana kaninyo sa inyong pagbadbad nini nga asno, tubagas siya nga nanginahanglan. Ini ang Ginoo. Milakaw ang gisugo ug nakita nila ang tanan sumala sa giingon ni Jesus. Dihang gibadbaran na nila ang asno, nangutana ang tagiya, nganong gibadbaran ninyo ang asno? Mitubag sila, nanginahanglan, ini ang Ginoo. Gidala ni kang Jesus, hinapinan sa ilang mga kupo o gipasakay nila si Jesus. So brothers and sisters, usa ka asno gihigot ug wala pa masaki. Nganong wala pa masaki
unsa may but pasabot ani, no? So brothers and sisters, ang hari magod sa unang panahon kinahanglan nga siya ra gyud ang makasakay ug una sa asno. Mangutana mo nga, asno gamay, madaog ba ang usa ka tawo nga iyang sakyan kana, no? O labi na wala pa masakay sukad. So gamay biya na nga dangke. So unsa may but pasabot sa asno? So ang asno wala pon magpasabot siguro og dangke ni siya. But siguro usa ka gamay nga kabayo, no? Kananante nga kabayo. Puro nga nung wala pa masaki. Kaning batasan maguni sa Hudiyo nga ang imong ihalad ipasakay nimo sa hari kanang dili pagyud magamit, no? Wa pagyud magamit. Ngani kanang usa ka ihalad nimo sa templo. Hilingon magani na umayo og wala bay samad, way sakit, walay piang. Kay kung naay mga apan kana na ang imuhang gihalad dili man na pwede nga ihalad, no? Mo nang mga Hudiyo nga moadto lang sa templo kanag yung ilang binuhi nga ilahang dadon. Kay ngano man sigurado gyud sila nga maayo gayud ang kalidad niya na. Otherwise dito sila mopalit gayud dito sa templo. So brothers and sisters, mao ni siya nga kanana ang yun siya nga kung naay mangutana ang tag-iya mangutana nga nganong inyong manggibadbaran kanang asno. Yun nga kinahanglanon kini sa Ginoo. So ang Ginoo siguro dili mga siguro mukuha og no mukuha og kanana ang wala siya mananghid unsa ka mayo man ang pagpananghid or di ta kay balo nga gi-arrange sa nidaan ni Jesus, no? Ngani na sa ato ang kinabuhi sometimes nga ready gyud ta kay nagay pangayon ang Ginoo sa ato. Pareha ni karon, no? Nga nangayo siya kay ngano man siya mo intra na siya sa Jerusalem sa iyang pagkahari, no? Dili kuno parehas ka ng hari nga kanang mo intra sa usa ka lugar nga grabe nga gamarsa nga mga sundalo. Full force yun tanan ang iyang mga sakop. Grabe kadaghan sa gasunod niya o kuano kanang ang gapa hibalo gamantala nga ang hari ni miabot na, no? Naay plauta o turutot ba karon ng trumpita ba karon ng gibulhot dia para ma-anunsyo, no? Nga naan ang hari but si Jesus nga usa ka hari humble kayo. Asno lang yun tayo ang iyang gisakyan, no? Hinulaman pag yun nga sa asno. Unya, sa verse 36, siyang sa iyang paglakbay, ang mga tao namuklad, sad sa ilang dalan sa ilang mga kupo. Sa pagpanglugsong na nila sa bukid sa mga ulibo, nalipay pag-ayo ang daghang tinunan ug midahig sa Dios sa kusog nga tingog tungod sa tanang katingalahan nga ilang nakita. Nakanayon sila, daygon ang hari nga nag-anhi sa ngalan sa Ginoo, kalinaw sa langit ug himaya sa kahitasan, no? Sa iyang paglakbay ang mga tao naunsa kuno ilang buklad ang ilahang gihubo ang kupo, gibuklad nila diya sa dalan o giagihan sa asno nga naa si Jesus nga nagsakay, no? Wala gani pa gisgutin ni San Lucas sa uban nga gospel gihisgutan nga gawarawara sila sa lukay oy, no? Mao bitaw ning gihisgutan ginganlan kani nga Palm Sunday, no? Bindita sa lukay, panahon sa lukay nga iwarawara nato kang Hesus nga niabot na gayud ang Misaya, no? Sa Jerusalem. So brothers and sisters, kanana ang kupo, unsa man ning kupo sa mga Hudiyo? Ilaha man ning comfort zone nila, ilahang komportable nga bahin
sa ilang gamit. No nga naman ang kupo manggod ilahang manggod ng gamiton kanunay gakupo man kanunay nila para sa init, para sa kusog nga hangin o ulan ba karon. O pagkagabi iyabyab man lang na nila dahil ilang kananaang sana ibuklad or ilang ihabol. So brothers and sisters, ang ilahang kaugalingong kinabuhi ilang gihalad kang Hesus, no? Samtang kananaang ning intra siya sa Jerusalem. Nalipay pag-ayo ang daghang tinun-an ug midahig sa Ginoo sa kusog nga tingog, no? Midahig sa Ginoo sa kusog nga tingog. Ngani brothers and sisters, atong makita ngani ang pag-intra sa Ginoo diya sa Jerusalem, no? Makita po nimo ang kahimayaan sa Ginoo nga iyang gipakita diha, gipadayag niya diha kang Hesus mao ang atong Misaya nga tinuod gayon nga servant, dili sa uban nga mga kanang servant or hari. Kay ang hari diri ang buto sabot mao man ang magserbisyo, no? Dili man ang katong hari nga maghari-hari, dili man ang hari nga gahom sa panglupig sa uban, gahom sa pagserbisyo. Muna siya nga nagserbisyo siya, no? Diha sa iyang maubsanon kayo nga pagpadayag. Ang Ginoo nagpadayag kaniya nga siya nagpaubos usa ka hari nga miintra diha sa Jerusalem, no? Diha nimo makita ang kahimayaan sa Ginoo sa pagdapig, pag-welcome sa mga tao nga diha puno gyud kayo nga ang mga tinun-an sa dugay nila nga panahon nga nagkuyog ni Hesus, nagpakaon man, nagtambal sa mga kanang masakiton, nag-abog sa mga giyawan. Kunaw na aragod nga gikan pagud sila sa Galilea, niabot na sila sa Jerusalem. No? Gikan sa Galilea sila nag-travel, paghibalo nila nga namatay na si Juan nga Bautista nga gipugutan siya sa ulo, ning lakat dayon si Jesus. Siya panahon na yun ni madto ko sa Jerusalem, akong humanon ang kanang misyon. Tuod man paglakaw nila, sila mismo gitagaan og pagtulunan ni Jesus while naglakbay, no? Nagpanaw sila gikan sa Galilea hantod sa Jerusalem, no? Karon naabot na gayud sila. Unsay na sinati nila sa mga tinun-an, sa mga disipulo. Grabe gayud ang mga tao nga nagkinahanglan ni Jesus. Nagkinahanglan sa ilang kagutom sa kanang kauhaw, kagutom sa kanang pisikal nga pagkaon o kagutom usab sa ilahang espirituhanon nga kanana ang gikinahanglan pamati sa mayong balita o sa pagtambal kanila nga mga masakiton o katong gipangyawaan. O gisamok-samok pa gyud sila sa mga Hudiyo, sa Parisiyo, sa mga Eskribo, sa Sadusiyo. Kanunay nga pangutana kinsa ni nga authority imong ginabuhat, no? Labi na sa pagbanhaw ni Lazarus, pag-ayo sa mga masakiton, pag-abog sa mga giyawaan. Kinsa nga authority imong gani gibitik pa gyud sila, no? Daghang kayong mga isyu sa kaminyoon, isyu sa banag asawa, no? Isyu sa mga kananaang gipangyawaan, isyu sa mga sa babae nga kananaang nakapanapaw. O grabe kadaghan sa isyu nga gusto nila bitikon si Jesus, no? Apan wala yun nila mabitik si Jesus. Nga naman pag humanining, no? Humanining kananaang intra sa Jerusalem, no? Nga nalipay, no? Sa verse 37, nalipay pag-ayo ang daghang tinun-an ug midayeg sa Dios sa kusog ng tingog. So brothers and sisters,
Yun siya, daygon ang hari nga nag-anhi sa ngalan sa Ginoo. No? Daygon ang hari nga nag-anhi sa ngalan sa Ginoo sa iyang pagpaubos. Dili sama sa ubang hari nga moabot sa usa ka syudad. Grabe ka. Kita yun ang ilang gahom, ilang full force nga mga kananaang sundalo o uban pa. No? Then sa verse 38b, no? Kalinaw sa langit. Mao maningi kanta sa mga angheles sa panahon sa kananaang pagkatao ni Jesus, no? No? Ang mga anghel nagkanta, kalinaw sa langit. Kalinaw sa langit ug maayong panagdait sa mga katawan nini. So brothers and sisters, grabe gayud ang ilahang pagkahimuot, no? Nga nakita nilang kinabag-an sa tao nga nag-welcome sa ato ang Ginoo. Sa verse 39, giingnan si Jesus sa pipila ka pariseo, gibadlong na pud siya nga diha sa pundok magtutudlo, badlunga ang imong mga tinun-an. Mitubag siya, ingnon tamo kung dili sila maningog, maninggit ang mga bato. No? Kung dili sila maningog, maninggit ang mga bato. So, dili gayon mapugnan. Brothers and sisters, dili mapugnan di ay ang pagkahari sa Diyos. Ang pagserbisyo sa ato ang Ginoo. Ang pagluwas sa ato ang Ginoo kanato nga makasasala. Kanato nga kinahanglan nga luwason sa pagka makasasala ug ibalik dito sa atong Ginoo. Dili gyud kahilom na lang kita. Siya maninggit gayud ang mga bato. So kanini ang pag-intra niya sa Jerusalem ni Jesus, makita nato ni sa ubang gospel, no? Kang Mateo, kang Mark, kang labi na kang Lucas, no? Ug muna siya nga usa ka event nga iyang gipunting mao ang katong paglimpyo sa templo, no? Si Jesus pag-abot niya sa Jerusalem, templo gyud ang iyang giuna. Unsa man nakita niya sa templo, no? Iyang gipanglabog katong ang kananaang money changer, no? Nag-ilis og mga kwarta gikan sa Roman hanto sa dinari kay dili man dawaton ang Romano nga kwarta kay naimay naong ni Caesar. So dinari gyud ang ilang dawaton, no? Katong namaligya og salapati, kanding, baka, uban pa. Grabe kagubot sa templo, no? Gipakita sa Ginoo ang iyang authority, no? Gikan siya nagpaubos og nakita niya ug unsa man gyud ang sagrado nga kananaang lugar sa Ginoo. Ngano man nga wala man ninyo hatagi og respeto, no? Ang balay sa Ginoo. Mo nang iya dayon gilimpyuhan, mo nang bitong ang the cleansing of the templo, gilimpyuhan niya ang templo. Unsay nahitabo, nasuko gayud ang mga Hudiyo, no? Usa ka event pa gyud, ingon pa gyud siya nga kaning templo inyong gibuhat sa tulo ka adlaw, ako ning ipabarog og balik, samot nang yung kasuko ang mga Hudiyo. So at ang kanini ang paglimpyo sa templo mao man ang pagpurify, no? Grabe gyud kani nga kanana ang powerful nga statement nga mao kani ang authority ni Jesus. Paglimpyo sa katawhan, paglimpyo sa ato ang simbahan, paglimpyo sa atong komunidad, paglimpyo sa mga katawhan sa Dios. Mao ni ang response sa religious leaders, mga parisyo
o mga katungdanan sa kaparian nga sila mismo nasuko, no? Ug nahadlok. Ilang further question ang authority ni Jesus sa Mateo Kapitulo 21 hantod sa 23 nga nagpakita kani nga mo kani sinugdanan nga ning samot ang tensyon, no? Ning samot ang kananaang ilang pagtuki kung kinsa gayud kini si Jesus. Ang pag-intra niya sa Jerusalem mao man ang gipadayag sa ato ang Ginoo finally nga ang iyang paghari, ang iyang pagpaubos, pag-intra niya sa Jerusalem, mao kani ang iyang pagpakita sa iyang kahimayaan nga kaning tawhana, kaning akong anak nga gibautismahan sa River Jordan ni Juan the Baptist nga iyong ko nga, this is my beloved son in whom I am well pleased. O ipakita niya ang kahimayaan diya sa transfiguration nga the same God nga nag-istorya mao kani akong anak. Paminawa siya kay siya ang nagdala sa kaluwasan. Ug siya mooy kananaang nagtuman sa Old Testament nga prophecy ug kinsa gayud siya mao ang Misaya. Nagpakadayag kani sa kang Kristo sa iyang pagkahari. Nag-intra sa Jerusalem, no? With humility sa iyang pagpaubos. Diha lang taon sa usa ka dangki nga ang mga tao naghubo sa ilang mga kupo ug ilahang gitagaan og kanang kananabitang pagtagbo kang Hesus. Pinagi silang mga kupo, no? Red carpet pa yun. O giwarawara nila ang ilang mga lukay, ilang mga palma. O nagsinggit sila, Hosanna in the highest, no? Nga nag-recognize, nga nagpadayag na si Jesus gayod ang Misaya nga gituman ang kananaang panagna ni Sicarias Kapitulo 9 versikulo 9 nga nagaingon, panghugyaw gayod kamo sa kalipay, kamong mga lumulupyo sa Jerusalem, kang inyong hari moabot, matarong siya ug madaugon, mapahibsanon siya ug moabot nga nagsakay sa nating asno. So therefore, ang kahimayaan sa Ginoo diha na manifest sa pagpaubos ni Kristo. Diha siya pag-abot sa iyang pagkahari nga willing siya magpakamatay sa iyang kaugalingon para mo serbisyo kanato o kita niya luwason. So sa nahon sa Semana Santa, brothers and sisters, unsa may mahatag nato, ma-offer nato sa ato ang Ginoo para ato siyang i-welcome, ato siyang abi-abihon sa Mao kaning sinugdanan, brothers and sisters, sa pagsaulog nato sa Semana Santa. Andamon nato atong kaugalingon nga ato apod abi-abihon siya. Ang atong mga comfort zone, ang atong naandan na nato nga mga kasalanan, hubuon nato og ato ang iladlad diha kaniya para abi-abihon nato siya o kita mismo, brothers and sisters. Hatagan niya ang kausaban, hatagan niya og kaluwasan nining Semana Santa. Salamat kayo ug maayong hapon kaninyong tanan. Light them with my word. Ang sinimana ng pagpaambit sa kinabuhi sa life. Don't forget to like and subscribe. O pag-support sa ato ang pagpaambit
gikan sa usa ka lahi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu